Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sundagid ni ang akong gitambag nimo, sir. Kung pananglit man yun nga makadungog og mga bati nga response si Idana gikan sa mga tao, adawata lang gina. Ay kabugnaw, anak gina, naman gina mulibak. Balay mo kinaunsa. Labani gid ang imong gibati nga niya. Salamat. Salamat kay Badong sa imong minitong Kana- pagsuporta rin ako. Kana gid, sir. Kinahanglan, sir. Wa gay atrasay. Sige. Sundo na ko ng tanan imong gisulti, Badong. Mas mayo. Ato bisitahon karon dayon si Idana. Kana! Sige. Mangadto din ta, sir. Sige. Tana, Badong. Tana, sir! Nga sa magkang mihungit nga magkadiag usa duha ka kutsara. Yung nang maday kakao nung sa magka. Ronnie, may sakit ang akong kilid. Ha? Mura ko kasukaon. Tumarog tambal. Nainom na ko og pain reliever, pero wa man gyapon mulurang ang kasakit. Ano sa may mong paminaw? Gusto ka nga balik na sa ospital? Tawagi si Papa. Na siya nga gusto ko makiksulti niya. Pero si Papa man nga di man to makatabang ni Mus Papa. Adto ta sa ospital para matagaan dayon kanido og proper medication. Sige. Dala ko sa ospital og tawagi si Papa. Sige. Kadot kay magilis kog dali. Kumusta, Idana? Maayo man, Nelson. Ikaw? Maayos kayo, Idana. Abi na ko og to kasi mong kwarto. Nalingaw ko og tanaw sa palibot. Ilibay na dinhi sa likod nga murag kakahuyan ang view. Oh, mao na siya ang man-made forest, Ed. Sukad pa ni kadiadto ang design. Gituyo ni kay ani mo relax ang mga kaliwatan ni Papa kaniadto. Nindot kaayo din eh. Mabati gyud nimo ang kabugnaw sa palibot. Ug naa say mga nagkalain-laing matang sa langgam nga maglupad-lupad. Mura siya og paraiso. Oh, tinuod na. Paborito sub kay nako ning tambayan kaniadto. Bisan gani hangtod karon, ganahan ko nga mo relax din eh. Naglibog ko kung nganong gihatag gini ninyo diri nako. Nga unta, angay raman ni sa inyong kaliwatan. Timaan nga sakop ka sa among pamilya, Ed. Salamat gid kaayo, Nelson, ha. Pero abi nimo, sakto baya si Leslie? Nga di gid unta ni angay ninyo ipanghatag sa lain. Dapat mapanunod ni sa inyong mga kaliwatan. Tingali. Pero desisyon man na ni Papa. O wasab gyud ko'y pagsupak ni ana kay takos man sab ang tao nga among gihatagan ni Dapita. Dako kayo akong utang kabubuton ninyo, Nelson. No. Kami ang nakautang nimo og dakong kabubuton. Kay utang namo nimo ang kinabuhi sa among amahan. Kay kun dili patungod nimo, tingali karon wa na si Papa. Pero, Nelson, doon na lang ko'y gustong ihangyo nimo. Nga unsa, Idana? May tungod sa suwat nga imong gipadana ko. Ha? Muhangyo lang unta ko nga. Unta, di na lang nimo padayonon. Kung unsa may naa sa imong huna-huna dili nako. Pero Ed, pasaylo ako. Gipadayag lang nako ang unsay tinuod akong gibati diha nimo. Ayaw, Nelson. Naibaw ko nga dako ang imong pagrespeto nako. Busa, muhangyo lang ko nga ayaw lang na ipadayon. Napamahidag kang babae nga mas angayan para nimo. Ed, sa tinuod lang, sa una pa lang yun akong pagkakita nimo. Gibati na nako ang gugma diha nimo. Dili ko angayan para nimo. Napay kang babae nga mas takos pa kayo nako.
Pero, Wa ka pa masuhito sa akong kinabuhi, Nelson. Ug usa pa, wala ko'y plano ni anang mga buto. Malipayon ako sa akong kinabuhi. Hinaot nga masabtan ko nimo ni anang pahina, Nelson. nakasabot ko nimo, Ed. Makapaabot rin ko sa tanang higayon. Salamat, Nelson. Gusto ko nga di mausab ang atong relasyon isip Pikala. Mas malipay ra kong ingon ini. O malipay ra sab ko nga makakita ka og babae nga para gyud nimo. Huwag ko magkasabot. Wahagyo ko magkasabot. Batay karon og unya, muanhi mo sa ospital. Unya, bugawas sa sabdayon mo. Naglibog ang mga doktor ninyo. Ilabi na ko. Kung siya gusto ni Leslie nga mahitabo sa iyang kaugalingon. Pasensya na kayo, Papa. Kung ako gay pagbuton ko, gusto na ako nga anhin na lang siya sa ospital ug sundon ang tambag sa doktor. Pero saan man nga ang kabubuton man gyud ni Leslie mo ay masunod. Masuko man siya ug di siya tumanan. Dili ingon ana, Ronnie. Kay bahala man ka. Kinahanglang ikaw ang mangusog ug di ka magpalupig sa katarungan kay ang kinabuhi niya mo'y imong gilabanan. Mabitaw na gusto na kong mo na akong gusto unta niya pa nga isulti. Ano man siya masukuhin una ko kung ako na siyang supakon. Sa ato Tawag ko pa, naunsa ba niya? Ay, unsa man yun ay ang gusto. Ang gusto lagi niya pa nga matambalan ra gyud siya ni Dana. Wa pa ba ninyo ang yuha si Idana? Amo nang istorya si Dana. Ug gani kaming duha ni Leslie mapaubsano na kayo nga nangayo niya pasaylo sa tanan namong mga bati nga nabuhat niya. Mao ba? Unya unsa may puhong ni Idana? Humana mo sa hangyuwa pa nga patambalan unta namo si Leslie. Mura man og lain kayo ang tuno siyang sunultihan. Mato niya magpaabot pa kuno mi og pipila ka buwan kay maghimo pa kuno siya og laing tambal. Mao na iyang gisulti. O pa. Unsa pa may lain? Napasay gisulti nako pa nga mutabang ra gyud kuno siya namo kung mahibaw-an na niya kung kinsay mga tao nga nalambigit sa nitabo niya. Bueno, sige. Nagkasabot na ko. Akong istoryahan si Idana. Hangyoon ako siya. Aron matambalan na yun si Leslie. Mas labi humay pa nga ikaw mo'y muhangyo niya. Kay sigurado gyud mi nga di na siya makabaliban nimo. Onya, sir. Kumusta inyong istoryang Idana? Gusto ka, Badong. Gisugot na ka, sir? Wa Badong ay. Negative. Uy! Wa ka na sugta, sir? Wa Badong. Uy! Nga naman! Imo na siyang gisukna, sir. Sukna imo. Ako na siyang giingnan Badong nga nahigugma ko niya. Sukat pagyud sa sinugdan akong pagkakita niya. Unya! Iya kong giingnan nga din lang kuno nako ipadayon nga akong pagpangulitaw nga to niya. Lah! Mo nag-ingon yan mo, sir? Mao na Badong. Uy! Mauna akong giingon mo, sir, nga ang babae sa sinugdanan, balibad bigina. Natural lagi na, sir. Kaagi na, sir. Kaagi na ko, sir. Agi na ako, sir. Pero ayaw lang tayo kabugnong. Muramag. Lisod Badong. Ayaw! Suntaw ko, eh. Ayaw lagi pag unaong naglisod. Sa'yo na, sir. Sa'yo na. Paluwa pa lang yapon. Nakasabot man ko kung nga nung di gusto si Dana nga akong ipadayon ang pagpangulitaw nga to niya. Tungod kay naglikay siya sa mga istorya niya sa ubang mga tao. Oo, takto ka. Maog nga dia, sir. Mao na iyang rason. Pero, ay, mabor makinagod. Timan ang inyong gibati sa sagusa. Wa mag-agad sa istorya sa uban. Besag kung sa pre, bati nga una-una sa uban, sir. Di na makapausap siyang tinod. Anay nga gibati nga gugma, eh. Bilib ko ni muda, Badong. Taas kay kag kinaadman bahin na ng mga butangan. Buyag. Tinuod na akong gisulti, sir. Kung tinuod ka kang nahigog mga Idana, besag unsa pa ng mga
sakit mga po nga imong badungog. Di ka mulo nga. Para niya. Mausap niya si Dana. Kung ang iyang katalungan nga, maglikay sa huna-huna suban, di ka po na makalimbong sa iyang kagulingon, oy. Kung naagi siya gitagawang pagbati diyan mo. Gusto ka, Badong. Mauna nga, ayaw kabugnaw, sir. Dugagi pa ang imong kainit sa imong gugma nga itong Idana. Hangtod nga makuha nimo ang hustong tubagi kaniya. Kay sa akong tanaw yun, doon nagipagbati si Idana nimo. Hey, mayong tao, wa ka masayop, Badong. Ay, tinuod na gina akong gisulti nimo, sir. Sundalan ko. Ayaw gidlong si Dana. Kay sigurado ko nga maimog siya sa hingpit. Waldo, Oh, Mac. hain mo din si Dana. Oh, ikaw mo niya diniganina niya. Ako'y pangutano ni mo kung asa siya. Huwag man siya siyang kwarto. O basig milakaw, pangutan ng mga katabang. Tama ng sakyanan. Posible po og bulakaw to. Maulagi mo lagi, natural nga di yun na mawang sakyanan diya. Kaya di ba takay bao mo drive to si Dana? Nag-agad na ba ito ni Badong? Pero nga bang mura nagkarakara pangitan niya? Ay, naistorya manggod na ko si Sir Perfecto ganina sa telepono. Nangita siya ni Dana. Nanawag man siya. Mautog, ipagita niya si Dana. Mau ba? Gitawagan nung dato ni Sir si Dana sa iyang cellphone. Ay, di ba ko no makontak? Mato di Sir Pepe nga moanhi ko no siya karon dinhi kay doon na siya importanteng tuyo ni Idana. Ang basig na ara na diya, Mak. Pangutan na lagi ang ubang katabang. Unsa kay tuyo ni Sir Piping, no? Importante mong kuno kayo yung tuyo. Pangutan na lagi na si Dana. Saan mo na ko pagpangutana nga wa man dinhi? Pangitaon sa lagi nako. Akong arion sa luyo. Bangutan ako subang mga katabang dito. Mayong hapon ni mo, Sir Piping. Mayong hapon, Sab, Idana. Pasensya na sa disturbo, ha? Okay ra, sir. Uy, way problema. Di man sad ko busy. Ani agyo ko karon, Idana. Kay doon ako'y importanteng tuyo ni mo. Bahin sa unsa man na, sir. Tingalig, nahibaw na ka sa naitabo sa akong anak nga si Leslie. Oo, sir. Kumusta naman siya ron? Tuwa karon siya sa ospital. Ug nagkaistoryahan na mi sa doktor nga naagyod siya sa kritikal nga kahimtang. Mao ba, sir? O iha, mao nga ni ako kay mohangyo ko og dakong pabor nimo. Nga kun mahimo lang unta, tabangan nimo ang akong anak nga mamaayo sa iyang sakit nga gihambin karon. Nahibaw ko iha nga dako ugsa nga nahimo nga akong anak diha nimo. Apan dako kayong iyang pagbasol. Kung nganong nahimo niya ang mga di maayo diha nimo. O karon, manuktok mi sa imong kasing-kasing. Nga basig hatagan nimo siya og chance nga imo siyang tambalan. Mahimo ba, Idana? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!